guys, welcome. This is Eric Kilot guys. Welcome to my channel. Hello guys. Mayong hapon ma'am. Kanin ko lang sa. Unsa man atong gipamati? Na-stroke mo po ani sir. Stroke. Unsa may naigo? Wala to oh. Dili sa wala ang kani dili makakani makatindog ni ko dili makalakaw. Babaya. Kani ang Kani Kani ang naparalyze. kaning wala. Wala gyud say kuan, wala gyud say Duman ako vaccine sir. Sir balinani na ko. kung vaksin. Dili sir oy. Ha? Second dose na ko nga vaccine. Sigandos. Wala na ko mga maintenance ba. Oh. Wala na ko ka na maintenance sa high blood. Nanlaba mo na siya before sa iyang ang iyang second dose is 11, 9 nanlaba siya. Nya nagpadala na ikaw sa pizza. Dili tingala ako pag mako, di na niya mausap ang diri sa ang left niya. Punto na diri niya. May 11 pa yung 21. second dose. Agin tuig. Pero makalakaw pa siya ato. Unsa tuig ka to? Agin tuig. 21? 2021. High blood. High blood ko. Pero Sa kataas. akong dugo abot yun na siya tag 200, 160, 200. Oo. Oh, pero kanang high blood dili maguna sa sakit ang high blood. In English lang sa high ang blood, no? Pero ang kasagaran jud sa high blood paraan ng wala pa'y sweldo, wala pa'y sudan, mo mga high blood. No, kana pag uli bitaw kay katrabaho, gi sudan na high blood oy. No, mo na high blood. Wadi bugas. Ha? Wadi bugas. Wa pag bugas o high blood, no. Dili po tanan na pa'y uban, sige wala sudan di. Manawag na lang tagkuan, panda. Ano raman no? Wala sudan. Hindi. Pila ka buwan naman imong stroke? 20 months na ni karon. June man na siya sa June man po na stroke. 20 months. Pagka-stroke na mo, gi-hospital wala. Hospital admit ko sa San Pedro Hospital. Na kumusta man to pag human? Mauna ni siya sige ko gilot-gilot therapy ko. Gi-therapy. Yo ano man gyapon. Sa man therapy sini man na? Isa to kasi Every sobra to. other day. Kada adlaw to Every ako other therapy. day? 3 days. 3 days ba ito a week? 3 days a week. Monday, Wednesday, Sabado. Murag na dungog ra ba na ko sa therapist, mahal ra ba? Kalibo ka na ito. 1,000 ang adlaw. 500 sa hospital, 500 sa kuan. Therapist. Napalaan ako. Ano nya? Sige. Isa may nasayod niya sa kuha. Ako. Ikaw ma'am? Ko man lang ka magulangan. Oo. Ako gi-share. Oo. Kaya nakita mo ka itong 16, ay 16. Dili ka itong 19 years 19 years old. old ka na stroke. Oh, kita ka to. Oo, Oh, nado ni 19 years old. Dilak to. Oh, nila ko dili ko nga tanawa niya. 2-3 part isend ako sige send niya. Pakita sa mama. Mo ba sige gani lang mo. Bata pa kayo no? Gahi man ko niyang diri niya katon hilot man ko kay ang ari ani hihilak man siya. Niya ako mama gahi man dag diri. Mugahe doon na siya. Basta mo kubol na. Kana bitang wala na kinahanglan ko na medyo pure sa gamay. Nanggahe po. Pero kabalo ka. Naghibalo ko. Kabalo ka. Pakog lamok. Hindi ko kabalo. Pagod lang. Di ka kabalo. Kasi wapo ka pa. Lamigas. Oh, anak na lang. Anak. Kabalo ka. Ane, anak, kabalo ka. Kabalo ko. Okay, kung di ka kabalo, mas dugay na. Manhid man. So kinahanglan pag na makabalo ka. Kasi sa una, di gini muliw karon puro gani siya siya. Nakurog na. Ana na mag-ana na siya. Pero kanin ka mat okay, saka daw. Kaning isa, okay ni siya. Wala man. Anak, close open. Kani di Close Open open daw eh, na close kana open. kana mo right ma. Okay siya, i-aerob na tikang-tikang. Okay ra siya. Pwede ra. Kani wala jud. Kani wala jud ni. Ay lagi ilalay jud kay para kuan madaya man og alalayan nimo. Ay lag ko na. So pero basta kabalo ka ha. So 20 months na. Kapila naman ka na hilot-hilot. Sige, kana ba siya hilot ante? Hilot ka na mahihilot jud. Hilot ka na manghihilot nga. Ano Kana na yung hilot, sir? Murag puno na katao. Ay, Tulo ka. Sobra na. pat na. Since na-stroke siya, sir, continuous, lain-lain lang. Lain-lain lang. Pero continuous. Katuon. Gamay-gamay ko siya katong pinaka-third niya nga hilot. Yung kanang Niya nga hilot. Taga-diri po, because Dire? Pero kanang may answer gud niya ba? Iluto niya ba? Dito sa dito. Kabalo lang. siya ito ba kay Ah, nasaag. Kasa'y anak na nakasawa sa nga namo. Si pangalan. Isa, Matiyan Ha? pangalan sa ring. Ah, babae? babae.
Sige. May kinakitaan ko ni mo, ma'am. Uy, kita na ko. Try na to. Ano kita mo ka? Ano kita mo ka? Sa YouTube, sir. Sa YouTube? Oh, gi-share na nag-share ato niya. Nya tapos gi-share sa Facebook. Oh. Di ba kita na ko katong 16, ay katong naging 19 sa ako nakita no. Abako ra. Oh, to part 3. Hmm. Mo to bagay kita na wala to ko sa YouTube, kita na ko sa mga kuan. Yang ko to dinasend ako Dahil bakit ano mo itong hilak? Oh, nahilak kita kita ko nahilak nga. Oh, sorry siya mo tubag. Dapat part. Dapat Oh, isang 1 part. 2 3. Oh, Pero 1, 2. kita sa iyang katong segunda, wala. Dapat to siya. Mas grabe na ito. Ato. Sige, sige. Ito pa, nakakita po ka sa YouTube na. Oh. So kada tong gi-share na ko siya ha, mo to ipa-play sa TV. Hindi siya mo tanong na katong kilo para sa ko ang anak. Mo to yung tanawon. Matulingon ko siya ma. Yan mo na yung mga nakita na ni. Nga na dyan no. Rumo na siya, Jud. Oo, gina. Makita niya mo ana gani ko ma. Kasi abot ito ma, may kilala ka ma. Antos jud Ay, kay. yung hilak. Lugi ba yung kisgahin? Oo, nalayo kayo mo. Ay, yung hilak katawa lang. Pila kayo pangidaron ni mo. 70 na. Kano sa ka nag-70? Karong January 20 pa. Uy, hapit. Yes, ng mama. Pareha gigida ni mama. Karong January 16, mag-70. Oo. Wala ako ang Magdibo na ka, anak. Magdibo na. Magdibo na ka. Kung saan may ihaw ni mo? Ay mo ato ko. Kung makakuan ko, kung makalakaw ko, kung di ako laka. Usa pagkalakaw ni mo kimutiin mo lakan. Usa. Pero ko sir naanad pa ko na siya sa nga magnegosyo. Oo, naganegosyo day ka. Tinda, paninag-isda ana ba niya parang dili niya madawat siya nga. Kung saan may gusto ni mong buhaton na to. Makalakaw na yun. Sige, sige, gusto ta makalakaw niya. Ampo lang kita sa Ginoo ha. Nya ako na makatabang ana niya. Daghan na makita nimo sa YouTube. Dili lang katong 19, napay 16 ato. 19 Pero pero wala nakita pa mo 7 to na, 7 years ka na paralyze si ate. Gihilot pa ito mo lalaki. dito bro, dagan mo siya makita sa imong page na. Nay isa dito 4 years tagabangkiruhan. Nilakaw po to. Dayo to diri. Yan ako siya sa pag ani diri. Ika na ka. Di yun to kalakaw. Ano ragot, ampo ragot tang no. Foto mo po. Sige, okay, shout out diya sa ano, okay, shout out. Shout Shout out. out po sa kong kapo dito sa Australia. Uy, Swerte. oh, shout out sa taga. Unsa may pangalan? Si Kevin, Kiss Katarya. Okay, nabi ako yung customer taga Australia po. Oh, Uy, ganun mo mga apo dito sa Sasa. oh, apo ninyo sa. Anak ko anak. I-shout out yun Oh, na shout out. Anak ko anak. Kay magmahay yun niya. Oh. Tanan niyang apo daw sa saksa. Ako na mention ha, kay Ah. Kevin na. Dili lang i-mention ang lugar na lang kay pati hana. Oh, pila man. Aba sige ma-mention nimo pangalan sila man. Dito mo na karon. Adagan kaayo. Sa Australia. Pila ka bukto? Duha-duha dito. Wag Ah. na ito nililakaw. Ha? Ato lang po sa tracing ato sa Australia. Oh, wa sa kasabay noon rin no. Ay, so mga tao pa man duwa na dito gawa. Oh, shout out to sa taga Australia nga apo ni Ma'am. Nga iya pong apo sa Saksa. Asa pa man lang lugar? Taga Buhangin. Buhangin. Sa Agdaw, napon. Oh, taga Buhangin, taga Agdaw. Nice, ko kaya tayo na ko yung Tapos sa Tigato. Oh, napo diya. Ka na sa kuan. Daghan na pa nimo kapo. Pila di mong apo? Dagang kay kapo na ko ni si Utso tiyali akong kapo. Apos tuhod. Ana, Wala pa. wala pa namin yung imong mga apo. Wala Wala pa 20 uno pa man ang Ano ba yung namin nyo? Di ba sa ganan namin nyo? Amo ba sige? Ano kay kakitag apo? Kami duha na mga apo. Di nana sa apo pre, ang apos tuhod. Tuhod ba? Tuhod man. Yaba. Pila ka buk imong apo? May help nimo? Oh, 18 ka mga apo ni Ma'am. Shout out sa inyo diya. Di na lang ikon pangalan kay pati dadughan na. So shout out din. Oh, yeah. Dade si Ulog in shape. na si Ma'am dire. Nya kanay mo mga kauban, i-shout out nimo. Ako ikso. Isa man ni basig. Isa man mo. Herbie Oh, Bacos. Ermi Bacos, shout out. Isa pa. Si Apple Barabacos, shout out ko ball. Ikaw ba lang karon? Kung masakyan ng gamay, manasakyan ng gamay. Oh. Bueno, Bibilis ang dato yan. Nagkupa ka rin. Si Joy, ikaw ba lang? diri sa dato kay daghan karga. Dahil karbo ka niyang gusto. Kani malisod ni karga daghan kay gamay. May kahit di ba? Delikado sa Nagkuha tayo may kanay ang bayos. Bangan na kamor kay bukat. may tag pwede. Ay aglakaw to kay diri lang kadto kay. Ito kay kaulaw kay
Ulitaw pa magaka. Naiuyab Ano na niya. kuya, bro? Ay, dili na pwede Shout out sa guys. imong uyab kuya. O shout out imong uyab. Huwag ka kabalog, subscriber din ako, no? Shout out na ako, manabot ko O, dito. nadiri si ma'am. Actualisir ako Oh. papa taga Dicos man. Uy, taga-arapit. Kaliro. Kaliro apelido. Arapit sila balay. Ang ilang balay na aspadada man ilang balay at magsanugos. Pero asa man sa Digos? Kalimot ko asa to napit ka lugar. Prodigos. O Digos. Sige, Sa sige. isuon, kapanada. Wala na kay shout out. Shout out na ako mga igsuon nga napo ko igsuon nga na paralyze og Uy, sir. asa man? Mangod na akong lalaki na karon sa bansalan. Uy, dool na. Diri na. Muna, isuon Nakabalo yan. sir ang nakadire. Wala, sir. O giingnan ako to ako ang mangod nga maari mi Oh, shout out si Ate Kaliro, Melanie. Dito may pala pangalan nito. Kaliro, mama. Kaliro. Si Dodo Kaliro. Oh, Dodo Calero sir. Shout out sa imuha shout out po sa taga Bansalan kay daghang kay kong suki. Pero natuyok naman gud ako ang mga kuan, di man tanan bro. Mga Na siya dabodil nagpuyo sa so. kumangod nga na kanang bitay na rights bitaw sir kanang mga Ferris wheel. Tagiya og Ferris wheel Uy. pa ako ang mangod. Na siya nagpuyo. Sige, sige. Wala na. Nakasugdanan na to. Sa imong mga kuan, silingan nimo. Wala. Napog silingan dito nga na paralyzed. Una ko, pod. Murag 72 na dito edad. Pakita lang sa YouTube. Ana lang sa tanaw lang mo ng YouTube, ana. Inspired ba? Kasi Oh, kita uy, na. ano niya. Nadre si ma'am, yan naman gi-shout out tanan. Nadre si ma'am, atong tabangan na gusto do sa makalakaw kay businesswoman ra ba in taon. No, nya atong tabangan siyempre inobanan sa pag-ampo sa Ginoo kay di man makaya kita lamang good, no? Siyempre magpatabang kita sa Ginoo, no? Mahayahay og madili, magpatabang kita permanente, no? Magsalig kita. Kisa man imong tapan. Ako ang apo. Apo gyapon nimo. Unsa may pinakabuutan nimong apo? Tanan magkaapo. Tanan na kana very good na tanan. Pero pinakabuutan ang natapad. Kina man dire. No? So, mamali si Kubo sa kuha sir. Oh, Kuha ni mao sir, gina siya ang pinaka Kubo sa kuha. tuan, no? Kita tong ni Hago, mao gid na yun. Sige na lang, basta ka tanan paborito niyang apo. No, ayan, shout out sa taga Saksa. Ano to Saksa? Unse. Oh, Saksa 11, Davao City las. Landmark to sa 11. Oh, landmark to. Saksa 11. Lapas naman ang sakwan. At mga yun ang musama, sir. Sakay mo pa. O katong bagsakay kuan Balansa balansa. lang. Oh, Atbang. Oo, palengke. Sa palengke kami, sir. Pasaka. At banggit sige so shout out sa inyo ha. No niya. Sa kuha po mga subscribers, daghang kay salamat sa inyo ha. Sa inyo nga pagsubaybay sa kuha, daghang kay salamat. Of course ako ang mga nagbago lang nagtanaw karon, please subscribe na para updated mo sa kong ginahilot. I-click lang yung notification bell niya. Para sa tanang ginahilot ako kung ganahan kag hilot, traditional hilot or healing. I-subscribe lang para updated ka. Pwede ka mo like, pwede ka mo subscribe po, no? Para mas daghan ang masayod, daghan po tag matabangan niya kung daado na kay mga pangutana lang o comment lang. Kasi na kay suggestion atong paminaw, no? Sa mga followers na ko, viewers na ko outside of the Philippines, thank you for watching my YouTube channel. Special mention ang Malaysia, India, Indonesia, of course, ang Pilipinas. Maraming salamat niya. Shout out today sa Australia, no? Australia na. Shout out sa taga Australia. Nasi anak dito nga babae. Taga Toronto, Canada. Shout out sa inyo ha. Saudi Arabia, United States. Thank you so much. Kuwait, Hong Kong, of course, ang Vietnam, Thailand. Thank you so much for watching my YouTube channel. Ayan guys, so maghilot na ko guys. So, tanatanaw lang ta guys, ha? Sige. I-post na to. Okay. Ito na ito yung sabihin lang. Ayan guys, please subscribe, like, and share. Hindi ka kunti. Kita na ka sa video. Hindi ka makita, oy. Santin, ako anti ba? Ha? Ano? Siya, tiri ka sa makita anti sa video. Nana Miss Balay.
Baliw ko yan. Shout out lagi sa kong ante, palahubog. Oy, shout out to siyang ante nga, unsa? Dili lang kay kasi katulpo. Ante lang, ante. Shout out lagi sa kong ante, Ano lang. palahubog. Miss call din mo sa customer. Ang may bangko din lang ante. Hindi ka balik kay liba, kamang lang. Ano ni bangko daw may? Baka ba? Ang tanaw, grabe na ba? 19 edad na. Gani na ako na. Atong ko ito kasulto. Ano tinawag pangalan ni ma'am? Kamu, di mo maligod Alita. hapon. Di mo maligod hapon. Gabi ilang. Tagam. Sakit kay na iloton. Alita po pangalan sa Alita. Ayo, yan sa imong lawas, mang. Malakit mo kuan. Nagpabubo lang. Kulog-kulog lang. Ha? Pila na ni katuig niya kuan? 20 months. 20? Kung anong June. Di pa 20. Dito siya kalapaw? Hindi siya kumakaw. Membro day kag kuan ma'am, Davao online. Ako, sir? Hmm? Kasi asa rin yung member, sir? Unsa ka kung kapilan mo Davao online or ano? 18 months. Si mama man naging 20. Kung mo na mo kanang update ko sir kanang mo internet mag-deal ko tanong sa mga Magani. Facebook kaya mag-share. Uy, nagabasa gid ka sa una. Masa hapat ligo hapon Oh. gabi eh. Oh. Laba ko sir, magduma. Ugala na ko sa kong lawas. Pasmado imong lawas pas mo sa kusog kanang magbasa atag udto May hapon kani yung gabi. kinog, wala na kuan na no, istorya. Mahagutag sa dili udto hapon gabi bawal gyud himasa hapat ligo. Makabaralize na. Mao na tawag pas mo sa kusog ha. Sa mutuo lag pas mo ha. Mao na pas mo. Kasi kay maligo siya, maminyag niya, mula ka siya mangungkra, maligo. Maligo siya. Ano ya? Oh, yung kuan. Kana o katulong ligo na sa sakat no. Maligo dila kana ako naging ang tungkuan katong 19 years old lagi. Mahilak yun siya ba? Kuna katakatawa pa siya. 916 na na, taga-kabantian. Hindi ako pwede siya maligo. Dali lang tayo. Ha? Ay, dali! Ben! Dali na, bago pa nila sugod ba? Dali, ano makabiyahe ka? Boss. Dali, tao-tapat ka ba? Ha? Boss ano to? Ah, manigarig sa ka? Mahilak siya ako kanang. Gamay man yung gidalang service daghan kay mo. May kuan, mo di ba dito yung dako? Away batera dako Kuha karon. daw kay gigamit sa Hindi isa. kayo magagang kinabugat. Liga buhilo kay gamay man nagkuan. Amo to kuan kay nagaligya mo na sa paensa na kaya kumayaw. Ila man ang dito ninyo itong bag. Pinihan dito Everest. Nya, Anya, asa kuha na? daw ang battery kay giayo pa duha man kay Everest lagi dala man ang isa siya. Batela. Shout out sa nangawat ang battery. Mapriso mo. Oh, mga awat sa di. Ma-freeze. Nabot mi sa Gigo sir kay alas 12:20. Ha? Bus 20? Hindi, manggun, hindi kan ba diri kay kuan. Hindi, uy. Pati Kuwatan, alas 12. hapit malas 12. Nga na apit mi dito sa kuan Sa Yan, nagkuhan mo pinikap. sa Jollibee. Sisinta. Pinangutana. Si Sisinto. Pangayo. Sisinta yung pangayo kay Torno daw. Ha? Sa Jollibee may nangutan na. Asa Jollibee? Dila ba na Jollibee din sa sentro gani? Doon yung Jollibee diri sa. Diri. Pwede lang ko na 15 pesos.
Dili man nga Jollibee ito oh. Ano, Ay dili di ay. Diri gani. Isa ra ka biyahe 15 lang. Sige ta. Ano sa sinta man nanakay mo? Wala. Nagsunod lang. Sunod lang. Wala mo ina, wa man minanakay, ganun. Lagi. Diba ate? 15 pesos ra na. Ay, ano daw, kanang corn. Torno daw siya. Ay, turno inyo. Kana din nagdagandagan. Dito man kami sa Jollibee. Dali alam na ko ba yung pangtanan na. Ay, turno na sa Jollibee. Ay na pinaskuhan na lang to niyo. Sige na, ano sige. Okay ra pinaskuhan ra mo to. O, dali na kayo. Dire. Oh. Di nalampas mo dyan, minabot pag gusto mo eh. Ah, wala sa katuod. Huwag siya katuod. Sakot Okay, lang okay. sa Rabina. Katuod na siya sa inyo. Pero kibabasa ni mga wala kabot sa gym. Gana ninyo. Di abot sa gym, siya nangutan na dyan. Di itong Ah, wala sa kabalo. Ito oh, kanang naipurok na ang sa green. Oh. Oh. Piste na lampas. Mura ng Jollibee diya. Sa isinta. Ah, ko gabae. Sa isinta. Di ba nag-chat ko sa imuha nga 20, tagaig 20, magsunod mo. Pero may na lang ay. Ako anti man Tanguan na lang ko niya. Yan. May na lang ko pa minaskuhan. Palit ang gas. Lipay na to siya. Dili siya di mo kuan. May dito pangayo ko man sakit. Buti gisakyan yung duha ninyong duha. Mo gani. Ay, bukan ko Siya siya. bingon na siya og tayo tanong lang. Di dako ra jud. Ako lang nang balik sa 20. Isa ka sakay ato 15 ra. Tao. Oh, 15 jud. Pwede mo rin cheese. Pwede gis. Pero tiran do ulo eh. Ano ba ba naramdaman? Basig Jollibee sa Sa dito Jollibee sa. Tulong ay Jollibee dire. Ah, sa part. Ah, basig gikan sa park. Basta ikan siya kung gikan na dito, tulog ka kanto kuan ba, ano yung stoplight. Jollibee niya, na stoplight. Stoplight, katulog na yung mga stoplight, liko. Ano di? Ayun naman ba sunod-sunod, ano di? Ayun na siya, alam na kung bayan. Ano lang kung diretso na tapos na diretso ganun sa court. Para diretso na naman, diretso na Tulo ka traffic light. Dito mga Jollibee sa park. O dito, may agi akong bayaw. Dito na siya ning... Tulo ka traffic light kung Jollibee oh, isa ra jud ka. Murag tuuan na sila sa kuan mang. Dito Park. na sila sa Dito park. mo sa park. Jumi ka ilaw. O Jumi, katulad din yung kuan. Jumi, familiar na siya. Ay, tulo magkaka-stoplight Oh, mo na Kita niya. gid mo tulo kay Dito. trap. Oh, dito Isa. ganun. Ah, na. Dayon sa Palengke. Dayon din na sa LYR. Dayon mo anak Dito, na. oh, mo na to. Puno ka sa flat. Abi na mo gidak na Jollibee. Sa Ano Estrada. ka dito na? Na. Ha? Wala sakit? Ah. Estrada. Wala dahil mo dito ni Agi sa kuwan, na playa. Asa Ba't anak kong bayaw, oy? Sabi na, Na may traffic light dito no. Oh, pwede mo mo na din. hospital dapit. Ay, nilapas pa gyud sila mang. Kaya dito na sila nakaagi sa lim. Ah, dito. O pagkabot sa lim, kita like Jollibee, lim man to, Jollibee. Ang ngayon niya po Amerika eh, nag-cover man niya ang asawa dere. Kuan man na. Kanang sa mga doktor ba? Wala may kuan dere. Di man na makita ng Rabina sa kuan. Mo gani. Google, makita ano mo, makita lupisay na. Ya, at bang kanang kanto diya. Tapad lang. Ayan mo nga, wala man nag-google dere no. Oh, nganong wala na siya? Mas siguro niabot dere ang takong sakyanan niya. Luna siguro siya nga 3,000 load sa kasada. Pa? Nang Pero dagang sa una wala pa mo kay ni Dre. 1,000. Gamay gani. Ah, mabalik man nagsuroy ang Google. Ikapoy na siya. Yung pas mo sa kusog sir, sa duwa nakaano sa iyang lawas yun na. Tibok lawas gina. Basta pas mo tibok lawas na. Pwede sa sinta gi pangayo ulit ulit. Dayo yun. Ligo ginito tama-tama. Pwede na mo diya ang Jollibee. Kira yung kuan lang. Pero ka na lang, ang binaskuhan lang sa driver. Share. Share your blessing. Ito itong isundan na ito, pangalan sa likod natin ba yan? Ah, bigaon ang naka-print sa likod sa tricycle. Ha? Bigaon. Bigaon. Ay, ano ba, nakasun sa mga sticker ng bigaon ang sulat. Wala nabutang dito katas yung dito. Noon na sa sinta, 15 ang ulo, 4 ka tao, ay siya karga. Hmm. Tuan ba dito? O dito po siya, gikan ka sa Jollibee, isla manukol og isa ka tawo po din dire. Ag di na sila masukol. Pakyaw na ilang anak. Dinan na magduha ka tawo pwede na.
Yung so kung medyo layo gibiya to. Gikan sa kuan lim. Part naman kung kilid ato. Mo gani. Sipyo. Kagim lang hospital o di lim sila. Anak mo na. Luway kayo. Kana sa dili pa na sa manhid. Pila na na nakalungkot ba? What findings? Okay ra ma'am? Huwag mo sakit nila ginay. Hard mo guna yung mga hilot. Kung ano gusto sa kanang naibag hilot. Yung anay kapag titi. Wala. Nag-anak. Kuan lang. Wala sa ganganan. Light lang. Hilot lang diri. Ano yun na tindog-tindog, counting. Abi. Abi. Sa kalibo kada adto niya. Ina mga 3 hours, 2 hours ra, 2 hours ra. Ay daghan ni pandapat no. Oh, di ba pala pag big machine, ako naman naman atong machine. Ilahan mo na. 555. Ilahan mo na. Nasa mong balay. Di ilahan na to ng gamit. Sila na magdala. Kumagay dapat ilan na igamit apil na sa kuan. Mas kalibo, bayad lang din na. Ba't Dili ganyan? na lang ninyo sila kuwaon. Sunod lang ninyo ito iyang gibuhat. Magkamasin. Kamo na up. Ipilit down. diri, ipilit Kung lang nagana sila itaot, pero Hmm? kabalopot. Hindi maganaan na ba magkuyo ka ng Puro. ano daw pabuhi daw sa ugat. Reaction sa mama oh. Tapos sasakyan na siya ba? O yung reaction. Ganahan siya. Kuan kanina ko rin gigang to. Siko. Dako ka sa una, ma'am. Oh, murag ako. Kira? Ganahan ka ne? O pag kasulay yung anel? Palitin na niyo galaksan iparubay GC. Painom. Pwede na ba inom siya? Oo. Alaksan ni para bayo sa sabay. Isa lang ha? Naman niya oh, natindahan sa unahan. Pumili na. Hindi ko magkino, ito inom. Ay, kinangurso mo kanhe, ma'am. Akong kuan. Kami magsuon, murag ano, nagsabi. Sabot. Kinamay ban abili, namay mo supa. Naitan upat kay soon, sus naman giibili. Adikit pa dayon. Nalagpot man sa kakyo ang malong. Dumay gito siya ano? Nalagbot sa kakyot. Yapin man sa iyang kuan, what si sir man nagkuha to, yung gilapag sa Mo man ang duha kay hapin itabon. Bike laki ko na siya. kaya na ang giandam nabilin man. Dali-dali. Amot sa akong madam ay mamunta nagdali kay dugay ta kay naabot ang kuan. Tanaw na gulo, libinturti naman wa pa mo gimutik. Kumatay ni duda na jud ko ani. Wa pa gyud ni kalarga ni ba. Sabi po dito kayo sa diversion road din sa Davao ba? Kay gayo kasada. Sa kita ingon ni mga ano, sabot na mi nga manayo mi. Kaabot jud mo kalas 10. Kay manayo gud no. Ito na alas 11 mitsa na mala. Domingo man gud ang sabot. Ang kuan yan ingon makangawala kay Domingo. No, uy. Sa to ingon. Sa to. Na, alam mo kay Domingo, depende lang sa kuan. Ano Domingo man to una ang kuan. Ay, ana man to Domingo, ano to, usap og tawag ma'am kanang dool-dool.
Yung mo dugay pamantuoy na noon. Kan panawag og Bernes, kanang tuol na jud kaya nga kuan. Ano to yun nga. Sige, pag Sabado na lang. Ganun siya kung alam mo do. Wala, mura na gahi nga dira siya. Ana ba, ma'am? Ay kani kani nga puso mo ni gahi. Mag-on ano sir, kanang dugo na niyan ka? Umasik. Ugat nga dako kay ni tubul. Wala din yung ihumol kinilit. Nagay na siya ikuan, machine gani, ma'am. Di kana wa mo nagahumol ani gininit. Kaya wala. Wa mo nagahumol hapon. Yun lang. Ngamol, wala no. Kanang Init. ibutangan o kanang dahon-dahon nga magpabukal. Iligo lang niya. Ibutang siyang til ha. Iniinit, ay iligo lang niya, kanang buntag. Kanang dahon-dahon niya, utang sa tubig, iligo niya. Ayun na mo pag-init. Kaya makakubol man sa lawas ang ininit. Kung siya inawasan sa gripo, mao gito ipaligo. Kaya healing na siya. Kanang kuhan niya. Ba, nikawas ang gripo. O gito iligo na to. Kung magsagol na ininit, makakubol man sa lawas. Magkadugay, Oo, magkagahi. Mo na yung ginaligo sa sukad. Dili na sa pwede. Okay ra na kung okay pa itong lawas. Pero mo lagi, madugay, iparalyze ka, madugay na. Mo na yung ginaligo, kay tugnaw man daw. No, dito ka na tubig. Kira? Everything. Kaya? Mo mo tayo yung ginaligo yun. Mo yun na, di ba? Since yun, no? Init. Sa itong dahan, te? Gabon. Oo. Kabon. Grabe gini si Kabon. Gabon niya, butang gili tubig. Ay, ito niya, butang bugnaw. Pamukalan niyo. Si, ikatong init, bukal na siya, sir, sa kaldero. Oo. Ibot. Yan Pero ang mo. dahon to na dito. O, na dito niya, iyabo dito sa tubig nga, kay man siya Kaya mo. para Medyo, maunay gamiton kaya para makalakaw yun. kaligo siya, dili. Makabukat na. Makalimit kay tugnaw man daw ang tubig. Oo. Nagamit mo na. Sikuan Gabon makapakulo ng ugat. Mukulo, mubugat magid. Anton magdigid mo ano yun. Unsa may kuha na nga dahon ibutang? Wala gid. Ligoon lagi sa normal. Wala, init. O na initit. As in, Wala, kanang normal. kuhan lang, normal nga gripo agas. O pag agas ana niya mo gito iligo. Healing man na. Okay ra ma'am? Sakit gamay ma'am? Ha? Sakit gamay. Sila din yung sakit gamay. Bukan dako yun. Di pa siguro niya. Mo man ang igo no? Kanina pilba naman. Wala pa na, manhid pa gani. Puro-puro na nga mamo, ano? Anong purot na? Ano ba, murag-murag na, tikit-tikit, ano ba? Ito ang nilat mo sa bando. Wala man ang diabetes yan ako. Grabe ito puro ba. Para na, ata sa schedule doon. Upat. Tikang na. Di gito luoy, umoy. Wala na yan puro. Dapat na daw. Video. Grabe yung maturo ko. Nawala ang dalaga pang barabia. Patiran ng Nag-explain ko ma'am, kita may tapat na sa balay. Ang anak na kamuguangan, og kan, Wala dire. wala og kan, ay, Ang kanang Okay, nagpakaon sa iya ha. kan yun, ante. Ay padaulo dire ma'am. Kanang nagpakaon. Katong napakaon ta ato mo doon. Diha lang ka ma'am. Dili ko mga, Diha ma'am kay medyo likod-likod na gamay. ugan ni. Uyog man iyo po no. Kailan na, sir, wala ni Lord, mga sir. Uyog lang man to. Wala mo kumingog. Bugat ka. Kamoy sabay ani. Ikaw may kinamagwangan? Suon. Ay, suon day mo. Kamangoran. Manghod ka. Pero ang mga on sabay mo. Ang muluto. Ako. Ikaw, sige, tama dyan nga ikaw. Paminaw ako, ma'am, mag-explain ko, kay basig di ka sabay si ma'am, mag-explain ko, paminaw ako ninyo, kay importante kinis ulawasan na to. No? Dili lang po siya, para sa to tanan. Apil po ko ano nga explanation. Yung di na to makatch up na may video, ma-review po na ninyo. Yung maumot kong istorya na. Importante yun siya, ha? Kani dire, kung wala pa mamasayon, mao ni balay sa uric acid, balay sa sugar. Balay sa uric acid, Ang wala. balay sa sugar. Ay kalimot mo ha, imuon lang nato siyang balay kay para mas dali siyang masabtan buto sa buti balay man siya, dili gyud sa parehas. No? So,
Mao na siya. So automatic man kumutaas ang atong uric acid, ang atong dugo mag-sticky. Dili mayong circular sa dugo. Mo na hinungdan nganong na mga high blood. Majority sa mga high blood dili magpahilot kay nagsalig lang sa Tambal. correct. Tambal lang ano. Pero dili Sino na po to, sir? dili na siya type tambal, maintenance. May stroke ka niya. Ayun, may Stroke po. Ako ang mata ang ano, medyo ano siya. Naginom ka para Ay, blood dito, sir. Oh. 20... maintenance na siya. Kay kung tambal na siya, layo ra 30 days, undang na ta. So sa to pa wala man tamo undang ron. Oh, lifetime na. So sa to pa, maintenance lang siya. Ang atong pangitaon sa gani, dapat tambal. Mamundang na ta kay tiraw na kani. Pag kani mabikil wala na gana. No? So na so automatic mataas atong uric acid ang atong dugo mag-sticky gina siya. So kung abot yun ang time nga di na gyud magtarog circular ang atong dugo. Kung ato na i-refer sa doktor man yung pinakababang nga rason nga nang i-dialysis ang tao. Depende sa doktor, depende po sa to ako magpa-dialysis ta kay ang dialysis baya is Lifetime. forever o lifetime. Forever gasto. So, depende lang kung may kaya di sige, dialysis no. Pero pwede ra gyud ato di dialysis sirkulasyon lang sa dugo ang kinahanglan. No? So ana na sa ma'am. So karon kung atake ang stroke or mild stroke sa usa ka tawo, kung taas ang uric acid kani dire, ang mapiktan sa tao hapsan lawas kaning wala may maygo. Kung atake ang stroke or mild stroke sa usa ka tawo, kung taas ang sugar kani dire, ang mapiktan sa tao hapsan lawas kaning tuo may maygo. Mao na explanation nganong ang atake sa stroke dili parehas. Unsa ka taas ang uric ani? Basta taas. Taas. Taas na yun. Abot 500 wala. Wala Na-remember pa nimo? wala mo ko nagtanaw sa ano sa result sa iyang ano. Mo ni sa ang naigo sa iya wala kay taas ang uric acid. Dili ko to siya mga laman loob, sir. Correct. Ya karon, pag matake ang stroke, si sugar o si uric acid nagsabay pero tagas. Ang resulta gulay gud. Siya wala sa makuan siya. Pero na grabe yung hapit yun magkuan sabay. May kaya maman ni siya. So hapit masabay so di na gyud kalakaw sa mga na nungdan no. Nya napay ubang atake nga pa ba mapiktahan. No, so ana lang gyud maningkamot ang gitong wala ng dialysis, wala ng stroke, wala ng mild stroke. Maningkamot ang ma'am, kani uric acid na to, di gyud nimo taas. So abang mo tana kung saan na to nga di mo taas atong uric acid. So, una-una bawal manigarilyo, bawal mo inom nga makaubok, ha? Bawal sigarilyo, bawal inom, bawal mo kagisda. Di sa inom. Sigarilyo. Sigarilyo. Pero dili ko mingon nga undang. Bawal lang. Wala na siya bisyo sir. Bawal sigarilyo, bawal inom, bawal mo kagisda nga nay kaliskis. Pasayan, lokon, alimango, lamang loob sa hayop. Manok, baboy, baka, kanding. Lamang loob ha? Labi na jud ang karneng Tama-tama, alas 4, mahuman eh. tanawang schedule mang. Tanawang schedule. Anong ba? May schedule. Iya ko doon yung alas 4. Ha? Iya, ang alas 4. 4:30. Yari ko. Ha? Alas 4 mo doon yung schedule. Wala ka mukha ng kuan, ma'am. Isda nga. Wala yung bis. Wala yung bis. Isa pa rin ko na na. Itatanan. Na ay yung bis. Ay, na yung bis. Bawal mo kalit ka. siyang barilis, bawal ang tulingan, mo bitaw ningon ko, bawal din sa iya ang mga red meat. Hindi ka to nigas sa buwan mo ngayon. Ang salito. Ay, okay to kay Ano na hindi ito? man to. Ano sabi? White meat man to. Isda ba? Marili, bangos, tilapia, lapu-lapu, maya-maya, tanan, hindi siyang bawal na. Sir, ha? Ang dako porsyento na stroke, man stroke si Pasayan o si Alimango ha? Batang baka, pwede niya. Nya usahay kay di man ganan sa matambaka usa maglagot bitaw. Kung saan yung ganahan? Bangos. Ako sir kay ako may nagapakaon sa iya kabalo jud ko unsay bawal sa iya ha. Oo. Nya kani lagi usahay nga may pagka-attitude pod. Dili ka unon. Gamita jud siya anang kuan. Ang pinakadabis kauno ni ma'am, gulay ha? Lauwi ha? Nalauyan bitaw na ako na siya nung. Ako nang ha mo na jud na nang nauna ah. Ano sakit dili? Sakit daw. Sakit ka gamay. Kaya ra. Sakit mo kayo? Kaya ra. Very good. Yan isang gitandog na ako dire, lusay ni ha. Kung di na ito gitandogon mo dako ni, mao ni nung daming lusaya nga nung naitao magsugod-sugod o magtagking-king lakaw. Hawa mata sa may stroke.
So ang tawagan na niya osteoarthritis ha. Osteoarthritis, ni arthritis kani health arthritis. So kani arthritis kani para malikayan di nimo atake puhon, una-una bawal mo kag itlog, manok, ginamos, bulad, uyap, pasayan, alimango, balot Tubig ha. lang mamuti. Tubig. Kape bahog. Dili na siya pwede og manok. Bawal ni ma'am kay Pero ikot naman siya. kuhaan naman ako siya og panit god. Parehara gyapon na siya. Ganun ba? Mao na siya. Ang kalaban na to di si arthritis, cholesterol man na siya. No? Nya igo naman gud siya, di na gud siya pwede kay igo naman. Pwede ron tatok okay pa, para nato kung nga okay pa, nya sakit. Kaya pa na. Limitan lang, limit. Mahimo kita ta dili gyud. Kinaano gud sa skin ang ano. Dili na sa skin. Tanan nga manok. Study lang na nila pero majority na tanan gyud na. Dili na siya. Wala lang nang i-identify. Pero makaon lang itong manok. Isa naman lang magpalit ng manok. Ya kay di man ta undang og di ta mga ego, no? Kaya ha, kumahimo di na gud sa pwede. Ikaw ba siya manok karon? Gulay gud sa lawoy, mo giniya ha. Ikaw ba siya manok karon? Kay kon man kinala man sa mo, kon man ay kana sa tawagan ng mo, sa ka. I-revive gud siya ba nga kuhan. Niya kung kuhan mapasok si cholesterol anim, umot japon. Sayang na atong gilot. Ako man ang gibungkag kay para magdagan ang dugo. Dapat ang niya gulay, lawoy, isda nga na kambaka, burong, barlison mo niya ha. Nandindot sinabaw ng nakamugay kana. Hindi sa makaon-kaon jud, hindi ka makaon na. Bawal na. Pati. Parang ganina gisabawan ako sa kuan kanang malas ay ano, malasugi ba yan? Malasugi nga. Kamunggay akong di ano. Ano na wa jud kan ang kamunggay. Asli na lang sa mukha sa kamunggay. Basta ang sabaw. Makainom lang sa sabaw. Mayroon ko di gupon. Bawal na ha, oh. Ang kaono nimo na araw ang video. Oh. Gulay na lang ha, lawoy gulay. Pati, i-play natin. Mag-isda ta, pero matambaka, burburon, burot, barilison, bilong-bilong, karabalyas, pwede. Karne, bawal ta ng karne. Makanding pa na. unsaon lang Manok, baboy, kamil, bawal ha. Kaon, Labi na every Saturday may magtapok nito Sarno kani Ah. sila kani iyang umagad kay kada Sabado man. Sabado ra lang bakante lagi. Ano magluto-luto. Wala mo na ko ang manghod. Tagay lang doon. Bakit kamay? Magsubra. Balang magtapok mo, ma'am. Kamulay kaon sa litson, siya way labot. Umabot ng brigada na. Wala nang katong birthday sa iyahang umagad ni katong Indian. Naman sila sa Australia, Ah. katong 17. Mm. Yun. Day, na happy birthday. Birthday magmatuto. Ginan ako yung anak ko, Day. Birthday daw ni, happy birthday daw, Day. Ingon si mama ninyo kay Ram. Tapos, maghanda daw siya. Ingon po di anak pa, kay ante. Kung sa may ang gusto. Wala. Kung tanan ako siya. Kung sa may mong gusto daw, yung daon nang. Ingon sa lechon, pero bisa kong sagod. Basta litson. Ni ato dyan kong kuan. Yato Sir. gano'n. Ito yung sa Ito, downtown. ito, Sa lechon. saan? Ito sa downtown. Litsong baboy? Oo. Oo. Ito sa kakilo. Perte niyang hab-hab, oy. Ikuhala nang, banat nang. Pili ta po di mo ka og litson. Tanang klaseng litson, ha? Bisag litsong baki pa na, di na pwede. Ha? Ala, paminaw Dito ta sa gulay. Lauoy, gulay, pakbit, unsa pa. Pero di kayo kumukon sa pakbit, kinaamo ko na si, Batong. dili ko na si, do sa batong Uyap. uyap. Ay, di, nagaluto ko, sir. Dili na lang Tuyo. pinuuyapan. Toyo lang. Oo. Mura ginisa lang ba? Ilasaw-lasaw ang tuyo, ma'am. Ay, dili man ko kayo ingon nga ano kayo. Dili naman ka og litson, ha? Lagi. Taon jud. Sa pagkakaroon, dili sa. Pag ma-okay na, di mga on, ganda no? Apili po ko, ha? Pero karon di sa pwede, kaya na gusto man ka maayo. So, mo disiplina po ta gamay. No? Kasan din ba? Ano sa do? Nakaw na to. Wala na kayo, wala na siya. Katong tambok.
Unsa dito gingon ako diri, ma'am? Suan, diabetes. Diabetes Sugar, sugar. Oh, ay lang na diabetes. Diabetes. Taas na kayo. Sugar lang, Asa ka sugar. din? Sugar. Oh. Kani, Suan, uric. uric Ah, acid, naka ba? ha? So, Tawagan kani ka siya. mo man eh. Kani sugar, automatic kita tanang tao Ah. na sugar atong lawas. Hmm. Di man mo barog ang tao kung walay sugar ang atong lawas. So manikamot lang kita ang atong sugar. Mag-level or di mo taas atong sugar. So ang bawal ang ni soft drinks, kape, juice. Bawal ang soft drinks, kape, juice, ha? Shaman siya, sir. Cha, dili gapon pwede, ha? Kanang Luya ba? Dili sa pwede. Kuwan ba Dito ta? ta sa... Ano ito, te? Turmeric. Ang sa kinahanglan man Turmeric, turmeric ba? Dili ay ko ano to yung di ano Salabat. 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 Kanang salabat, good na siya kung gipanuhot lang. Niya kay kung permanente, masumbraan na siya. Ano sa may inuman na? Dili sa nagkakape, nagmata. Kung sa may ginainom. Salabat lang. Salabat. Dati nagkakape ka. Kapigid siya, sir. oh. Kanang kape, may ulang ko sa inyo ha. Magkape mo sa dili. Kanang kape, kung dangon tanak ako, man kataba sa itong lawas. Lami lang yun na inom mo ng kopi. Sa tanan ng mga kopi product, good man mo, pero di man good. Lami lang yun na inom mo, nabi nating ulan, no? Hindi ka lami mga kape. Ako may inom mapugo, kung dili yun ka ng focus yun. No, niya. Kanang kape, sa ulang masahe mo, na makapactivate sa itong sugar. Matingala, diabetic. Ano, diabetic, huminga kape, magudok. Katong may makapaktibe. So, ang pinakadabis inom mo na pinigmata, ini tubig or maligam-gam nga tubig tag sa kamag. Mo na inom mo na to. Pinakadabis cleansing sa lawas, ha? Maligam-gam. Yeah. Nailan mo dito? Ha? The best kay ka. Doon ka baso mo na ito kada bunta. Oo, bisang pilabas na kay. The best. Mo na the best, no? Nya, kung natin limonsito, pwede na to piga isa kabok limonsito. Kung natin ikapiga, isa lang. Nya, kung na-difference itong mata, 5 times a day, himuon ka na. Kung na-difference or mo padulungag difference, ha? Para na tambal, dili tambal na to, ha? Apple cider man ako asar. Ha? Apple cider. Sana? Kung basta may kaya nga ano, sir? Apple cider ba? Apple cider ba? Magbigan. Kanang ikan sa US gani siya nga ano, murag sa mansanas, sir ba? Hindi mo siya og Vinegar. Pilihon pa na sa isa kabuk limonsito, ma'am. Isa lang kabuok. Sa isa ka mag, piga isa. Mas safe, mas barato siya. Manual kayo. Sip ka dito. Wala siya kisagol. Ikaw may nag-imon. Isa lang kabuok. 5 times ay din na. Pamahaw, panito, panihapon, tulo na. So ikaw na bahala kasi butang ang duha. Oh. Bisang okay pa itong mata, nindot na sa kanga naman. Mo na mo away sa tuwang sugar para mo tinaw ato ang dugo o labi na yun ang pananaw. Inom mo gani ko kuan sir, minsan inom ko ka ng 7 ka buok na kalamansi niya. Katas lang gani. Pure. Inom mo lang na kada buta. Okay na sa ma'am, pero ang pinakadabis, isa lang yung buo. Per bag. Sa tubig na. Okay, ang imo nagdaghano. Gani, di ba? Over yung timpla, mo das na time na imo natang murag maanimig bitaw mo mag-action tag ana gamay. Mo na siya. Ano mo to niyang kundani sa una? Kada buta do, inom do ka. Lusito nga na ikuan. Isa lang ka buo. Usab ka ng katas lang do. Tatas mo. Bisyo lang mo na himo ang bisyo. Ay labas sa kay lami kay pananaw. May kage lagi sa silingan, kayo. kita kayo. Si kuan mo to kuan mo. Mo na hino mamaritis na puto. Yung chut pa mo gamayan. Mo na. Si kuan mo to, wala na. Pero wa ka kabalo nga imo pananaw. Klaro na kayo. Tapos malipitin mag si kuan lagi to. Wa ka kabantay no. Pero kay imo mang bisyo nga 5 times a day mo na lang bisyo no. Klaro na jud kayo ting. Laro eh. Ay ko katika kay. Ulo si kuan man to. Alamansi gyud ako maintain. Wala ikaw te kay dapat lumitin. Ma madugay nga aptik na kay imong mata mapangutan-an mo. Sa inyong ginakuan di ay. Wala man gud na malit ra man mi anang tapok-tapok nga musito. Nata 10 20 no. Na mahal kasi Davao ang kuan Mahal? sir. Mahal kayong gulay ro. Kililo na dito sir. Di natin apo. Apa magitapok daghan dire? Di na sa inyo. 10, 15, 20 nakikita ko dapat man di ay. Sa amo sir layo. Wala na natapok. Sa Bangkiruan duro na ing ana. Sa wala kinilo. Wala. May ato mga tao dito kay kinilo di pinat Pero gikumpra pa man gud po Ino nila. pa naman gud nakuha niya Bangkiruan. Dagom na dira. Okay, siguro gikan pa na drink uban, Oo, no? Gikan ang kapatagan. Dagan kay matagadapaw mga nas taas. Kapatagan yan. Oo. Wala man dahil diri man dahil. Duol na kayo mo. Dagan. Gani kuno nga
Grapo na nagibili ng sulit ko man. Pati angin yung mga kanila anak ako ba yung tesing ko ang durian. Oh, tesing ko sa dapong mahal kayo. Anak gani siya. Kaya rin kilos binagan. Dili, durian ang... Sa una, ang mga gulay, i-deliver ka. Ha? 30 ang guro po. Asa? Binangay ba? Pinangay? Depende sa klase. Kasagaran, ba 5? Ano ko palengke na ito. Ba 5? Amo nga kay ko. O gwapa-gwapa na, medyo mahal po. Gwapa man. Oh, 40. Kasi palengke ka na mga pinilihan ko pa magyabong na magsinto. Dili kay ano mong dili, daghan tuon pa kasi sa bukid na kuhanan na no. Naghan man gud mo deliver diha. Upang gani, ipanguan na gani, barter na gani ang sa mga kuwan, gulay. Na sa UT gani dito 15 isa ka po. Siguro mo dire. Kung magbangkeruhan siguro pa na to. Daghan ako dire ka nag ilang kuwan ba kan sa kabalo tanan. Ay, kanang gipak na tanan. Bak na anak tanan. Hindi na mapuno na mga palengke. Hindi mo dawat ba? Malata na pa. Nakagdansing kong bali. Ay, 5 na na tanan. Kapakbit mo. Kanan lagi. Lagi mo tong paliton tanan. Ako, Kulang sa gatos. kulang na sa gatos. Dito namalingki ko gahapon ang 100 kapin ay ginuko unsa mo to ko palitoy kamatis na makabuo. Tangal ko. Umbay jud ko grabe. Tapi bulan makanya negluto di kaunon. Ada pin. Ilan basta mo amos. Matik sarap nila yung mo. Patel mo Dagan sarap. may kagagmay nga soft drinks di madam. Dahan na Oh, pa kay sa birthday man ni ani niya karon 30. Uy, happy birthday, Day, sir. Ay, salamat. Ganda men. Holiday ba yan na karon sa aking 30? Holiday ko na siya. Holiday siya, wala gihilot, holiday man. Ito nang yun yung birthday sa holiday. Nya kay Litson man ay lang jud arinay. Kay Litson man ay. Bawal man litson. Ha? Kung dada sa Tupperware. Dalag tupperware, kaya kasi may mukhaon, bawal mo na. Yan sa daon. Nya lang niya kaulo wala na ka. Ano mo tanan? Nya ugma, tanatanaw na ta sa YouTube. Ayaw sa Ano ron. man karon Eh, na? bro, di pa makaya. Maon. Eh, dagang kay loading yung mga. Dagang kay di pang hilot kaya. Ano pa no? Na, dagang kay ko na, ano, napinding na ko ba? Panagos. Yan naman, yun ang bugi. Okay, ano? Sa... Basta monetize na, kahago na siya. Kung dili pa ka monetize, in-upload mo sa YouTube, diretso. Diretso YouTube. Karon dili na. Pag-upload nimo sa YouTube, di pa na sa gawas. Iagi pa nimo apps. Kung di pa nimo iagi, matanggong yun na. Ana na sa kung monetize na. Kaya nagsugod pa kadayon og kanang kuan adto vlog adto Sa una? Ay, mut lang. Dato na siguro ko no. Unsa kang uy nagsugod sir? 2017 sa Riyadh. Dito jud ko nagahilot dili dire. Kung ako mauli, dito ko gahilot ni ma'am. Ito rin dito sa Riyadh. Dito ka kabalo ka ilog? Or personally kabalo na dito? Dili ko kabalo. Di bukuon mo kung eskwela. Lugar ko gamay ma'am ha, diya sa ma'am. Hirami lang sa tumbang ko mo. Kailan tong kay gamay gamay mo. Dili ka tike man ako interview. Sige. Ay, biyawang madam ko eh. Nya, di na ta mo kaog karni ha? Ma'am? Oh, ha? Di ko tubags mo mo Tanang klaseng karne, bawal ha? Loko sir, dili po. Pwede man ang no-cost pero ay lang kayo. Dito lang jud ko sa mo-recommenda jud ko dito jud ko sa Sinabaw nga kamunggay, matambak ka kana. Ya, lauoy kana jud. Dere gyud ko yan imong iyan og kubra. Sige makapakaon mo. Lami jud na kay nindot man ko nang lauoy kay makatambok. Nungnog. Kita daw jud sa sige. Sorry pakaon. Oy, lauoy. Di ako kay mukhaon mo ko tanan jud. Oh, mo na nindot. Gulay, Kung unsay maista, naa. makarne. Kung unsay naa. Mo man kay mama pod. Siya man nakatuon kay sa una. Kung dili ka mukhaon sir og kuan, ang tubig ko na niya, so itulak mo lang yung sudan di. Sapo lang jud mo. Ipsi di ay. Lami man. Ipsi. Lami man dai ka ulo ning gulay kung di jud ka kasampan ba di jud. Di dili mo malasahan kay di mo bantay giluwa ha. Kami nagitong gulay niya na ginamos. Na, dinha jud. Ay na, ay ginamos ba? Lami kayo ito kaulo. Ay sili. Adi ko sili. Dili ko sili. Sa kwan di kay kag unsa galang sir. Hindi na siya, bayot mo ni.
Sili ko, pero kanang dili po nga party grabe po. Sili. Nakoy bayaw-bayaw Indian sir nga di magpakaon siya sudan. Ano man? Halang kayo. Alam mo. Pero bukas-usay mo dalong garo gibilong ba? Dinalo to gituyog ito Dili niya. jud pagkaon sa Indian halang. Alang yun na ilaha. Halang gid nila. Kaya nakasulay man ko dito Sa sa... og i-pure niya og butang mga tras man mi. Gamay nang ibutang pero yan gusto ka to yung halang nga Ilahin na lang ya. Oo. Wala kami ram, grabe naman yan. Hindi man ang ati, wala po. Ginoo kami paningot kami dagko na lami ko. Ulan lang biya nagkuan. Up. Kanang Sili. kuan. Dili. Bombay. Ilan himuong apple. Ano ko? My friend, pamanan mo. Kaong. Bombay. Sa kay center ko ang kanalis. Australia na wala sa Bingoy sa Kasako. Hmm. Dito na sa Kasako. Tuyang siya ng utan na pilang kilo, yun sa 200 kapin. Anas sa kumbayo. Punta tayo ng Santa Ana, ay Bangboy. Bili tayo ng isang sako.